So karong adlaw ipandar mo mga motor tagsa mig mga motoro so niagi din mi sa tulay o kani mo ni among pagbiyahe o. So, murag bindita uy kani padulong mi og risani kay maligo mi tapos wala lang mag-chill lang kay mo ni among normal days. Mo ni among buhaton pag wala pud mi buhaton. So padulong mi sa rigs dito mi maligo og dagat. So mo ni ang dalan sa rigs so tapos sus, nakita na namong kalangitan no ang busa langit kay dagat. Diri pa lang nabatian na namong kahumot sa dagat. So ga-parking mi sa mong mga motor. Wa na mi nagpadugay-dugay ani so nanulod na mi. So mo ni nakanindot ani pag magsabay lagi ni mga barkada. Magkatawa diri katawa dito. Kinalagi pang istorya nga di mao. Ana man ang mga barkada so ropa istropa. Mao gyud na siya. So gipakita na ko sa inyo kung unsa kanindot diri ang view ug ka-healthy nga dagat ni. So kabalo no so daghang minerals ni dagat so mao din makatambal ni dagat kay naay minerals. Nilusob na tawo ng mga tropa o kay maligo na. So, naglingi-lingi mi kinaay lagi daw net. Naay na nakop og isda kay gusto sudanon. Kami tanatan arami kay basig matumba na mong net baka nga kami masibot. Kira pod nga masibot mi kay lami man pod mi. Atay mabuhat diya. So, nanaday mi sa loud sige mi katawa ni sige mi buhak kay naami libak. So, dili ra babae kabalo mang libak. Kapi pod kabalo pod mi mang libak. So, mo na ni ang video diri na ang ending. So, sunod na punta nga video. So, update lang mo hulat-hulat.